everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Kawa ko magtuo. Kamakahimod ini nako si Mr. Virgilio Vinafuerte. Doot gid sa bukog ang iyang kadautan. Traitor siya. Mas mahi pa kaniya ang kanhin nilang apuhan nga si Samuel. Kaya pagka-traitor nini, gigamit mas katarong. Kay human patya ang Supreme Master nga si Draco. Mipatigbabaw man ang kalinaw ug ang espiritus pagkakristohanon nga buot untang pukano sa mga antikristo ni atong panahon na. Karong panahon na muhari ang kakog sa tao. Kay ang garbo nga wa sa hustong lugar mauwa mo patigbabaw ug mas bangis pa sila kaysa kaning mga antikristo nga gipanguluhan sa Supreme Master nga si Draco. Sir, darang akong traveling bag. Gagisudlan ko sa akong mga biste. Osborne ko, di ka subok ko, Eliakim. Pero tinuod ang gisulti ko kanimo. Wa ko na ikaw kinahanglana. Wa ko na kinahanglan na labaw sa tanan ang imong serbisyo. Nagkasabot ko, sir. O salamat di atong mga panahon nga nahimuti kang akong buotang agahon. Tungod kay maayo ka usab nga ulipon, Eliakim. Subo lang kayong palandungon nga niabot sa punto nga ingon ini. Tinuod, wa ko kinidam ha, sir. Bisan sa una-una lang. Wagi ko magdahom nga sa usa ko lang kapag pamilok. Mahanaw sa dakong kasayon ang giampingan akong trabaho. Eliakim. Nag-amping ko sa akong mga lihok ang dili masayop, sir. Labaw kong nag-amping sa akong trabaho nga dili ko masayop. Nagkasabot ko. Osto na, higo na. Final na ang ako desisyon. Gani, ana kanimo ang bayad sa mga katuigan sa imong pag-alagad kanako. Sir Virgilio. Hinaot po ang Eliakim nga tak-umang imong baba sa mga panghitabo. Nga kita rang duha maoy angay nga masayon. Unsay may tabo sa babae? Pangutahan na ka. Ursay mahitabo sa babae. Kang Judia Florante. Eliakim? Gusto lang ta ko mahibaw, sir. Kung mahimo lang unta. Eliakim, ayaw na pagsusibahin na. Kalimting nga may gisugo ko ni mong gimbuhaton. Bahin sa mga babae. Sir Virgilio, kadluki ang kasuko sa Diyos. Kay taho ka lang. Ug wa kay ikong gahom nga ikapanalipod sa imong kaugalingon kung siya na ang mupahamtag og silot nimo. Diyos! Ninig panahon na! Ang sapi, mga Diyos! O kay sapian man ako, Eliakim, nasa ato pa. Ako maoy Diyos. Diyos ko. May lang mahibaw ka! Nga dili na karon panahon ni Kristo. Kung dili, panahon na karon sa Aristotle. Mr. Virgilio Vinafuerte, sir. Ang una ninyong apuhan nga si Samuel Vinafuerte, dili matuod nga antikristo. Ug kamatuoran ni ana. Ngadtong ilang panahon, human sa kamatayon ni Draco, nahimo man siyang instrumento aron mapakaila pa ang Kristyanismo sa tanang suog sa Pilipinas. Eliakim, may lain ka bang libro nga gihuptan
Bahin sa karaang kasaysayan sa mga Garces o Benefuerte? Wa, Oh, kung si kinsa o unsa ka man, kabahin ka man sa karaang kasaysayan, mahibaw ang naghihapon ka na. Dili jud ka na malilong. sige sir. Adto na ko. O, kung gusto ka, hilingang akong bahag. Basin og may pagduda kang manako og mga butang nga inyong gipanag-iya. Oh, no. Huwag ka na sa kuna-huna, Elekin. Sige, makalagaw ka na. Og ti man ha? Way laing mahibaw sa gidangatan ni Judea Florante. Wa kayo'y lain. Nanawag siya. Usan ko yan tuyo? Hello? Unsay ako ikalagad kanimo, ha? Ranito Venefuerte? Hain mo dada o hain mo tagu si Judea. Unsa kang kipanulti mo? Ayaw na ng pabangbuang pa. Wa ko'y laing tao mapangitaan niya. Kung dili ikaw na plena. Kaya ikaw may nagbahad. Hoy! Time pa, ha? Kaniyat lang. Kung tinuod mang garinahanan si Judea, wa ko'y kalibutan ni Ana Ranito. Tungod kay wa ko'y gihimo batok niya. Wa ko siya dagita. Doon ako'y prueba. Tungod kinibahad ka. Gani, may mga higayon nga nanungog ka. Ranito, wa! Wa ko'y gihimo batok niya. Bye! Huh. Kidagit si Judea. Huwag ako may gipasangilan ni Ranito. Huh. Unfair ni para nako. It's unfair! Asa ka man ka siya panginta. Hain mo ka siya dadaan ni Brenda. Unsa gani mahitabo kang Judea. Panilngan tagi ka Brenda Garces. Patyon tagin unya ka. Dili ko mag-urong inihitabo. Pangitaon ko ang himutangan karon ni Judea. Bawion ko siya gikan sa mga kamot ni Brenda. Oh. Hello, Dad? Daddy? Hain ka o hinampak mo, sekretary. Nganong wa mo mag-opisina, ha? O saman? Wa na may gustong manarbaho? Daddy Virilio? Klaro! Kung dili na mo gustong manarbaho, kay kamo ang nakakuha karoon mo lambo o mo tunhayan nga akong negosyo. Daddy, nangita ko karon ka Judea. Tungkol kay gidagit siya ng buntag lang yun. Oh, unsa ka to? Si Judea Florante, kitagit? Yes, Dad. Og nagduda ko nga binuhatan kini ni Brenda Garces. Akong ipadakop si Brenda, Dad. Kay siya ang primary suspect ni Hitabo. Ning pagdagit ni Judea. O nagtuo kang matarog mo si Brenda Garces? Daddy Virgilio? Mura ka mo nagwa makailan ni Brenda Garces. Untouchable siya. Nalimot ka. Ranito Benefuerte? Nilaom ko siyang gipasalig na ako. Nga iya kong balikon. Nga iya ko luwason. Kay mahal ko na ko niya. Mahal ko ni Eliakim. Kinila mo'y ako ipasalig. Dili ko ikaw mahimong itugyan sa dautan. Tungod kay sa una ko palang pagkakita nimo. Espesyal ka na sa akong kasing-kasing. Pero asa ka naman, Eliakim. Asa ka naman. Nga nung wa naman ka mo balik. Aron luwason ko sa ako karong kahintang. Nga naman.
Wa siya makailan ako. Nga ako dining sakay sa motorsiklo. Ug nagsunod-sunod niya. Tungod dining akong gisulob nga full face helmet. Murag paingon siya sa police headquarters. Murag dito ang iyang rumbo. Kinahanglan nga masundan ti ka Mr. Virgilio Binoferte. Una ko tumanang akong planos pagluwas ni Judia. Naagid siya hunong sa tungod sa PNP headquarters. Dili ko mag-usik og panahon. Paningkamutan ko maluwas si Judia. Dad, ako na napablatter ang nahitabo kaganyan buntag. Anong na-involve ni ini ang panganib rin ng Garces? Tungod kay sawa pa ni mahitabo. Nagbahad na siyang daan. Ronito? Yes, mao ka ni tinuod ani. Oh, nagtuo ka? Nga magkatarog ka niya, ha? Dili, Mr. Ronito Benefuerte. Sayon ka gyud, unsa sa ka-impluensyado din sa syudad. Untouchable siya. Tungod siyang naghinubrang kwarta. Nang higayon na. Hostess siya ang akong gikinahanglan kabuton dati. Saway pagtanaw kun unsa sa ka-influence ang dapita. Hoy! Ikipat ko nun ang imong mga mata. Aron makita mo usab, asa kang dapita mo lugar. Dad? Hain makadapik. Nako nga imong anak o kang Brenda Garces? Bisag kung saan hitabo. Luwason gid ako si Judia. Diyos ko. Tungod niya. Tungod sa gugma ko niya. Ikadlukan ko na karon ang kamatayon. Konsol sa dugan na kayong panahon. Nangandoy kog hingpit ng kamatayon sa akong kalag. Pero karon dili na. Tungod kay dili ko gustong palabyon kini kayo na. Kadibati kog mga tusaw sa kababae. Gusto ko mahiyabot na yun sa safe house. Dinto si Judia. Ang una ko na ilahan nga mausili Jula. Loyong bahay na kinidapita sa safe house. Akong taguan kini motor. Ug mangita ko pake. Unsaon ako sa pagbukan ang 5 ka mga cons nga naa karon diya sa suot. Diyos ko, huwag kay sinyalis nga gihatag na ako. Nagpasabot pa. Nagimbutan mo kinig ako karong pagkapaton. Aron luason ang inusinting babae patok sa kapangis sa kaliwat ni Samuel. Tomas? Nagpamati ka ba ron ako? Tomas? Bagakon siya. Dili tinod ang iyang giingon ako. Matupan niya mo balik siya. Pero namakag sa Eliakim. Namakag siya. Way daw ta mahitabo nimo. Wa. Ako may unang ikaaway ni bisan kinsa nga maghibog dautan nimo, Lidjula. Nasapit gihapon ko niya sa pangan nga Lidjula. Doon ako hinungdan kung ganong kisampit ko niya sa maong pangan. Pero kung saan man ako sa pagsusingan o kung patyon ako ni Mr. Virgilio Pineverde, kung saan man. Eliakim, dili ka pag-oparan ako.
Gibati ko nga ikaw na nag-iya sa kong kasing-kasing. Ay, Diyos ko! Dili ka nga! Nga si Eliakim ang nibalik. O ipusil siya sa mga armado mga tao nga naa sa gawas, nagbantay. Diyos ko! Eliakim! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.